Yeah. Hmm. Para sa tunog na halad sa likod sa kanta, na mga kamot nga naglihok. Kada nota o ritmo halad nga tinuod. Dili para sa palakpak, dili para dungog, kundili para sa Dios nga mong gidayeg sa tibok. Gitara, drums, piano, bass nga nagtinabang ayo sa katunog, usa ka tuyo, usa ka pagdayeg. Bisan sa'yo pusahay padayon gihapon, kay ang Dios nagtanaw sa kasing-kasing, dili sa perpekto. Dili among kusog, dili among ngalan. Ang tanang tunog halad lang sa langit tanan. Mga instrument players nagdayeg uban tingog, bisan walay pulong, musulti ang tunog. Mga instrument players kasing-kasing nagkayusa sa matag nota. Jesus among gidayeg kanunay. Sa ensayo hangtod sa altar, pareho ra ang tuyo sa luyo, ugat tubangan pareho ra ang serbisyo. Ang ritmo mahimong paggampo, ang melody mahimong paghilat sa kalag nga gikapoy. Dili lang skill kundili espiritu, dili lang teknik kundili gugma nga tinud. Kay kung ang kasing-kasing limpyo ug gandam, ang tanang nota mahimong pagdayeg na hamugawan. Kada tunog among gisangat, kada nota among gihatag. Jesus, ikaw rang sentro. Mga instrument players dayon sa pag-alagad, bisan walay makakita, ang Diyos nagtanaw. Mga instrument players silang buhay gihalad sa matag tunog. Ang gugma ni Kristo among ipadaya. Salamat Ginoo sa mga kamot nga nagatugtog, sa mga instrumento nga nagasinggit sa imong ngalan. Ang among tunog, ikaw